Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Rosa sa Lima, usa ka birhen. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo nga si Santa Rosa nga nagdilaab sa imong gugma. Mibiya sa kalibutan ug mialagad kanimo lamang diha sa kapiot sa penitensya, itugot kanamo tungod sa iyang pangama nga sa pagsunod namo sa iyang manggihatagong kinabuhi dinhi sa yuta, makapahimulos kami sa imong mga kalipay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Ruth. Si Naomi may parinti nga ginganlag buas, dato og tinamod og kabanay sa iyang bana nga si Elimelech. Miingon si Ruth kang Naomi, tuguti ako pag-adto sa kaumahan, aron paghagdaw sa mga uhay nga gibilin sa mga ngani. Manghagdaw ako sa luyo sa mga tao nga mutugot kanako niini. Si Naomi mitubag, lakaw anak, busa miadto si Ruth sa kaumahan, ug nanghagdaw sa luyo sa mga mumumuo nga nag-ani sa mga sibada. Unya nahiadto siya sa uma ni Boaz, parinti ni Elimelech. Miingon si Boaz kang Ruth, ayaw na panghagdaw sa ubang uma, dinhilang pangani uban sa mga sulugoon kong babayi. Kuyog kanila bisag asa sila mangani. Gipahimangnuan ko na ang akong mga tao sa dili pagsamok kanimo. Kung ohawon ka, inom sa tubig nga anaa sa mga tadyaw. Mitikubo si Ruth ug ang iyang naong midapat sa yuta, ug miingon siya kang Boaz, nganong nagtagad ug naluoy ka man kanako, nga usaman lamang ako kadumuduong. Si Boaz mitubag, gisuginlan ako sa tanan nga nahimo mo, alang sa imong ugangan, sukad pa sa pagkamatay sa imong bana. Nasayod ako nga gibiyaan mo ang imong mga ginikanan ug ang imong nasod, aron pagpuyo kauban sa katawhan nga wala mo hiilhi kaniadto. Busa gidala ni Boaz si Ruth sa iyang balay, ingon nga iyang asawa, ug sa ilang panagtipon gipanalanginan sila sa Ginoo. Nagmabdo si Ruth og nanganak og lalaki. Miingon kang Naomi ang mga babayi, dayga ang Ginoo, gihatagan kaniya karon og apo aron magatiman kanimo. Hinaot unta nga ang bata mahimong inila dinhi sa Israel. Magdala unta siya kanimog bag-ong kinabuhi, ug maghatag kanimog kasiguruan inig katigulang nimo. Ang imong umagad nga nanganak kaniya, nagmahal kanimo, ug himuon niya ang labaw pa sa nahimo sa 7 ka mga anak nga lalaki. Gikuha ni Naomi ang bata,
gigakos o giatiman niya. Ang bata ginganlag ubid sa ilang mga babaeng silingan nila. Miingon sila, "Natao alang kang Naomi ang usa ka lalaki. Siya mao ang amahan ni Isay, ang amahan ni David." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw og mapanalanginan. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ania, ingnon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaa usab kanimo. Tinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Imayaon ikaw o Ginoo. Unya mingon si Jesus sa mga tao sa iyang mga tinunan, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og bugat nga mga karga o gipapasan nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang ipasigarbo ngadto sa tao. Tan-awag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug ipaligtos sa ilang mga bukton, ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuronang sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron dito sa mga merkado, ug nga ang mga tao motawag kanilang magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingan lang magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawag si binsan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atuas sa langit. Ayaw usab kamo pagtawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug magpaubos ipataas.
Ang Ebanghelyo sa Ginoong. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang paghandom sa kapistahan ni Santa Rosa de Lima. Siya ang unang santo na nagagikan sa kontinente sa Amerika. O si Santa Rosa de Lima, mas ilado siya sa iyang kagwapa, physically, o daghan kay siya mga nagungiyab sa iya during her teenage years because of her beauty. But according sa iyang biography, usually dinapamaot niya iyang kaugalingon. Putlo niya iyang buhok, magbutang sa mga spices sa iyang dagway para ma-disfigure iyang naong. Kay para kaniya, ang tinuod na kagwapa, ang tinuod na ambungan, dili man sa physical, kundili sa sulod sa kasing-kasing, ang kinabuhi na balaan. A sanctity, a holy life. Mo kini ang iyahang kuan prinsipyo sa kinabuhi. So kuhay sa mga batanon karon na nagabase na lang sa physical na appearance. Gani kadaghanan hukman kita according to our appearance, which is a sad reality. That beauty for many people nowadays is external, which is in fact dili ka na lang. Ang labaw na pinakanindot na kaanyag sa usa ka tawo, ang iyahang pangsulod, ang iyahang kinabuhi diha sa Dios, kinabuhing balaan. Busa si Santa Rosa, iyang gisalikway ang dungog sa kalibutan, aron mas musunod siya sa Ginoo. Nagampo, nag-alagad, o kanunay siyang nagapuasa, so that she could serve the poor o sa mga masakiton sa ilang balay. And even saying, when we serve the poor and the sick, we serve Jesus. Ug mo kini ang iyang kinabuhi, nanindot kayo na mahimog modelo unta sa atong mga kabatan-unan karon nga nagabase na lang sa physical and kulang sa internal. Kung unsa ba ang sulod sa kasing-kasing. Ug diha sa unang pagbasa, atong nadungog ang storya ni mahitungod ni Ruth ug ni Boaz. Nga si Ruth usa ka langyaw nga gipili sa Dios, pinaagi sa iyang pagkamatinud-anon ug pagkamaipaubsanon. Nga iyang kinabuhi nagpakita nga bisan kinsa nga mosalig sa Dios, mahimong kabahin sa iyang plano. Kay nagagikan kaniya ang linyahe sa Mesiyas. O diha sa atong ebanghelyo, si Jesus nagsulti, ang labing bantugan mao ang magpaalagad. Na kung kinsa katong taas, kinahanglan magpaubos. O kinsa katong ubos, kinahanglan magpataas. He was talking about the virtue of humility. Kanunay nato ning madungog sa matagwaling, almost every day mo kini ang atong ginahisgutan. Siguro maungon ang uban kaninyo na, Father, balik-balik na lang. Sige, taghisgutan ang pagpaubos. But remember, my dear friends, repetitive words would lead us to repetitive action. And repetitive action would lead us to repetitive habit. And repetitive habit would lead us to virtue. It's either virtue or a vice. Manto kailangan kanunay nato ning balik-balikan so that we could always remember the nucleus, the clear call of our Lord. And that is the call to humility. Would lead us to holiness. Gipahimangnuan kita sa atong Ginoo nga dili magpakitang taho lamang o mangita og dungog sa katilingban, kundili magpaubos sa atong kaugalingon. Because only with a humble heart, we can truthfully serve our Lord. O karon mga igsoon, ang mensahe alang kanatong tanan. Sa makang Ruth, bisan asa tagikan, gihigugma og pagagamito
kabus ug masakiton. Busa ang panawagan sa atong ebanghelyo ug mga pagbasa karon. Ang pagpuyo nga may pagpaubos sa kinabuhi. Pag-alagad sa uban, dili lang para sa dungog, kundi labaw sa tanan, para sa gugma ni Kristo. Kay atong kinabuhi, matagaan lang magbili. Kung aduna kitay gugma sa atong Dios, ato ang Mesiyas, manunubos na si Jesus. Hinaot paunta. Aduna kitay usa ka amahan nga anaa sa langit ug usa ka magtutudlo ang iyang bugtong anak. Moadto kita ngadto sa amahan, mga muyo alang sa tanan niyang mga anak sa kalibutan. Sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong gitawag sa pagpangalagad pagkapari, mahimong mapadayonon og matinud-anon sa ilang sagradong mga katungdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga ginikanan og magtutudlo, mutudlo ni adtong ubos sa ilang pag-amuma, pinaagis sa mga maayo nilang panigingnan sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga kanunay natong pangitaon ang pagbuhat kun unsay mga matarong, ug nga ang pulong sa Ginoo maoy buhing gahom nga modala sa atong mga lihok. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mutan-aw kita uban sa kaluoy sa mga tigulang, mga nag-inusara, ug ang mga masakiton, ug mupagaan sa ilang mga pag-antos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa pahulay nga dayon ug bag-ong kinabuhi, diha sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Dios sa mga amahan, among gipadangat diha kanimo ang mga paninganahanglan ni adtong nakaila kanimo ug ni adtong wala sukad makadungog sa imong ngalan. Ihatag ang among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamoron na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, diha ni Santa Rosa nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga samang nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel o mga santos sa langit, nagadahig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ibadala ang imong espiritu ng pagsantos tining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kanang, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ni Santa Rosa de Lima, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuikan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo magahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatahi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo na iyong kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita tang timaan sa tong panag-inigsuunay.
Kini moong kordero sa Dios nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Mamuhat ang maayo, ngatus mga katawa, maog hinigisuko, sa anong kasulatan, pinaagi ka nato. Kinilang magdihan na ang pamaluan kung mali ang langit mo anak sa pagkaalit mo sa maayong buhay ato sa aton mga igsuon kung magtabaan sa ganani sa nasya nga gihandap na sa Ginoo Dios Ama. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo. Maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamo og dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.